What's up mga buddy? For today's video, manggrocery ta. Happy pa lang for sana all. Gulay ra dito. Prutas ipalit. Awa mga buddy. Murag kinsang artista ha. Actually mga buddy, sa una ram ko nag-vlog pero karon naman ko nuna ko na video. Murag maipit tani. Actually mga buddy, ituyo gina kong gabi kong grocery kay barato ilahang mga gulay ug prutas na diri basta gabi kay wala naman kayo mamalit. Unya karon mga buddy, kapoy nang suri-suri. Murag 1 hour nang ko diri. Mo na magpatimbang na ta stick kanang kuanday kanang magbayad na ta. Kapoy nang pundo diri utay kwarta. Salamat sa paglantaw mga buddy. Gutom naman ko kaon ta. Medyo ipit man ta ni